Salamat sa Dios kag itugutan nga aniya kita. Karon igsoon atong suglion ang pulong diin. Kini nga pulong igsoon, una kini siya nga pulong nga gisulti ni Hesus ngadto sa mga tao diin human siyang nabanhaw. Hello. Ngano man tungod usahay dag-unta sa atong kalimot. Amen. O kuhita daw nang di malimot din ha. Walay dili malimot. Amen. Ug wala say tao nga dili magduha-duha. Nika dili pastor. Tanan ta mo baton og duha-duha hinumdumi igsoon ang pagduha-duha hinungdan siya nga mapamatud-an nimo ang imong pagtuo. Once nga mubati ka pagduha-duha, you will search. Amen. Kung mubati ka og kahadlok, you will find something nga wala nimo makaplagan. Kay kung wala na moabot sa imong kasing-kasing, you will never search it. Dili nimo na siya pangitaon. Nga naman, walay ginapangitang sulod. So, today, igsoon, atong tanawon, unsay pulong sa Ginoo nganong nakasulti sa mga pulong nga akong pagahisgutan. Atong palihog ko ablihi din ha, Lucas kapitulo 24 sa katapusan nga bersikulo sa kining libro nga gisulat ni Lucas. Verse 24, chapter 24, verse 13. Ingon siya rini, sa maong adlaw duha ka sumusunod ni Hesus ang naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Imaos, mga 11 ka kilometro gikan sa Jerusalem. Og naghisgot mahitungod sa tanang mga butang nga nahitabo samtang nagsutianay sila, miduol si Hesus og mikuyog kanila. Nakita nila siya apan wala sila makakaila kaniya. Unya miingon si Hesus kanila, unsa bay inyong gikasultihan samtang nagalakaw kamo? Mihunong sila nga subo ang panagway. Ug ang usa kanila ginganlag Cleophas nangutana kaniya, ikaw ra siguro'y bisita sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo didto ni ining pipila ka adlaw nga milabay. Unsang mga hitabua? Nangutana siya. Ang nahitabo kang Hesus nga Nazaretnon, mitubag sila. Unya siya, usa siya ka propeta nga gamhanan sa pulong ug sa buhat atubangan sa Dios ug sa tanang tao. Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga pangulo mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon ug gilangsang nila siya sa krus. Naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini ikatulong adlaw na karon sukad kini mahitabo og pipila sa mga babae nga among kauban nakapakurat kanamo. Nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan apan wala nila hikaplagi didto ang lawas og namalik sila og nanugilon og nakakita kuno sila panan-awon diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Og pipila sa among mga kauban nangadto sa lubnganan og nakaplagan nila kini sumala gayud sa gisugilon sa mga babae apan wala sila makakita kaniya. Ingon dinhi sa 25, unya mingon si Hesus kanila, pagkabuang gayud ninyo. Pagkadugay ninyong mituo sa tanang gisulti sa mga propeta, dili ba kinahanglan man nga mag-antos ang Mesiyas niining butanga
ug unya musulod siya sa unya musulod sa iyang himaya. O gipasabot ni Hesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan. Sugod sa basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga gisulat sa tanang propeta. Niadtong tungura dool na sila sa balangay nga ilang adtuan ug daw nagpasabot si Hesus nga mupadayon lang siya sa unahan. Apan gihawiran nila siya o giignan. Anhi lang ta mamahulay kay hapit na mo gabi. Busa midayon siya og nagpabilin uban kanila. Sa ila ng pagpanihapon gikuha niya ang pan og gipanalanginan kini unya gipikas-pikas og gihatag kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mga mata o nakakita sila kaniya apan nahanaw siya. Nag-ingnanay sila, dili ba ingon sa may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya o nagpatinaw kanato sa kasulatan didto sa dalan? Og nanindog sila dayon og namalik sa Jerusalem diin nakaplagan nila ang 11 katinun-an og ang uban pang nagkatigom nga nag-ingon, tinuod gayud nga nabanhaw ang Ginoo. Nagpakita siya kang Simon. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan og ang pagkailan nila sa Ginoo ug sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Hallelujah. Medyo ngit-ngit ring napita. Tagay daw tagsuga. Nara di ay. Okay, hallelujah. Thank you sa minsay sa tong buhi nga Dios. Nakita ninyo igsoon sa dihang pagkahuman, pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesus, sa dihang siya nagkagubot pang tanan og siya misugod na pagpadayag sa iyang kaugalingon. Kanato ba igsoon sa diha ba mituo kita sa Dios na tin-awan bata unsa ang Ginoo? Siguro hinay-hinay. Apan dili dayon kumpleto. Apan kung walay kalayo nga modilab sa atong kasing-kasing ug mapuduslit sa atong mga tinguha sa kinasuluran, dili gayud nato kini panumbalingon. Usahay manumbaling lang ta kung mabunalan ta. Usahay manumbaling lang ta kung matuali na ang atong ginapaningkamutan ug ituli ta sa siro. Amen. Usahay focus na ta kaayo sa atong gituhan o didto na naglihok ang ato ang kinabuhi. Kining mga tawana igsoon, overwhelmed kayo sila sa nahitabo kay nagtuo man sila dinhi. Nganingon siya nga amo untang gituuhan nga siya ang Mesiyas nga muluwas o mupasig-uli sa Israel. Apan unsa man pagkahitabua nga gitugyan man hinuon siya sa mga kadagkuan ug sa mga pari o gitugyan sa mga Romanon o gipalangsang. Tungod sa mga matamis ug mga anindot nga pulong sa atong Ginoong Hesus didto, ningbutang sila paglaom. Apan kalit lamang nga naugbok. Doon na ba yung mga sitwasyon sa atong kinabuhi na nga perti na ginatong lipaya tapos kalitang ites. Tapos mingon nita, may paywa ko nagsugod-sugod. Wait na yung katapat. None of us exempted anak nga pangitabo. None. Wala. Sometimes atong kinabuhi,
maigo ta og maunay ta sa mga butang nga kanang sobra nga focus ta, wala ta nagbantay, wala na to kining ginameditate pag-ayo unsa ang panghitabo kay sa higayon nga ma-focus na lang ka sa isa ka butang diin wanay lain nga lihok sa imong kinabuhi, dinha ka palingion sa Ginoo nga dili lang man kana ang akong giandam nimo. Sometimes atong kinabuhi we so focus on Sunday morning. Pero wala ka nag-focus sa Monday to Saturday nga kinahanglan man nato na i-prepare for Sunday. So may naitabo sa atong kinabuhi. Mangandam lang ta pag Sunday na. Mabuutan lang ta pag Sunday na. Maghainumdum din ta og pray kay Sunday na. Hello. Nguhit na sila. Hello. Wala exempted lagi din his pulong sa Dios. Always ta nga remind sa atong Ginoo kay ngun ana taniya kapalangga. Ben, kuno pa inyo ang hari ninyo nga nagpalangga sa inyo. So karon atong tanawon din ni. Tanawa gani. Unsay giingon ni Hesus? Pagkabuang ragod ninyo. Tugay ra kay mo nintuos mga sinulat sa propeta. Sakit dili. Sakit dili. Ngayon nun ka sa usa ka tawo mo istorya nga pagkabuang ninyo eh. Ano man, unsa day na di ay kanang kahulugan anang pulo nga nganong gibuhian man sa tugin. Wala ra ba siya ningon og buang-buang? Ingong gisa isa gid ka words lang, buang. Ngano man? Ngano ningon siya? Tungod nabuhi sila og nagkinabuhi sila sa pulong nga gisulat ni Moises ug sa propeta. Pero nabuhi lang sila kung adlaw Sabado. Focus lang sila kayong tanan kung adlaw Sabado apan sa mga adlaw uban. Di po ta makaingon inana tanan. Kay dili man tanan. Pero unsa kinsa may kalaban sa atong Ginoo sa dihang siya ni pabutyag sa tinuod nga mensahe sa kahulugan sa mga pulong nga sinlat sa mga propeta ug sa mga kuan kini Moises. Kinsa may kaaway niya? Dili ba ang naghupot man sa sinulat sa propeta ug sa kang Moises? Ang naghupot man sa balaod? Kaya ngano man matinud-anon sila nga nagsunod sa pulong nga ginaingon apan wala nila na ikinabuhi sama sa pagkinabuhi sa espirituhanong bahin. Ngano man, focus sila. Siyempre, wala pa manamatay si Jesus dito. Focus sila. O na nasuko ang Ginoo kay ngano man. Pag makasala, maganda maraman dahil sila nagdugo sa kanding, karnero, okay lang, masipyat. Okay ra kayo. Kanang, ni, pag masipyat ya, ano na yun? Wala na yun nga ito Ginoo dito nga, wala ako nagkinahanglan sa inyong mga halad o sa inyong mga sinunog. Ang ako ginahanglan, kaluoy. Kaluoy akong gikinahanglan. Muna gingon sa atong Ginoo sa mga kwan. Botong na nga, suko sila, kay sila na nga buhi man sa pagpangayog pasaylo sa Dios pinaagi sa paghatag og dugo. Mao di ay naginahanglan gyud mamatay ang atong Ginoo kay siya ang ultimate gyud nga atong kaduulan. Siya nga atong abogado. Banato na inumduman ganayon siya, if thou hast remain in me and my words in you, you can ask. Nara. You can ask. Ang kinsa nga name? In my ningon siya, kung mangayo ka sa akong ngalan, ihatag sa akong Ama. Diyos sa Panginoon sa 15, sa Juan 14, kung mangayo ka, pinagi sa akong ngalan, akong. Siya na ang ato ang
Judge, siya na ang ato ang tagapagtanggol, siya na ang tagadupa sa ato, siya na ang atong attorney, siya na ang nagadupa nato, siya paghimuhimo. Ginasigurado niya. Ang Holy Spirit, nag-guide sa ato, nag-remind sa ato. Pero ang Holy Spirit, gikan sa iya. Ang Holy Spirit mo'y author sa words. Sa dihang, kuwang ka sa pulong, sino ipa-remind sa imo, o mangayo ka, napagid Holy Spirit nga mo tabang sa imo sa dihang, di ka kasabot sa pagampo, then speaking tongue will come. Ang balang Espiritu mo dupa mo adto samahan, mo adto kang Hesus, o si Hesus mismo ang mubuhat anak para sa imo. How good He is! Unsa siya kamaayo. But ang problem, kabilin ba ta? Ini bugat yung words ba? Kabuang ninyo. Tugay na kayo mo nintuos. Pulong ni Moises, sinulat sa mga propeta. Kalimot mo, nga ang Mesiyas kinahanglan nga mag-angtos bago niya madawat iyang himaya. You see? Dugay na ta kadungog sa pulong sa Dios. Dugay ra kay tang ninto. Ato bang gikinabuhi? Waton ba nato nga tawgon tang buang-buang? Amen? Hello? Hello? Naigsoon, ang tinuod nga paghigugma, mao ang paghatag yun sa tinuod. Kaya kung tinuod ka nga nahigugma sa imuhang asawa or bana, dili ka magbuhat og bakat at ubangan niya, nagigugma man mo siya. Amen? Pandaga, lisod man, di man ma-perfect atong kinabuhi. Apan ang kanunay pagpaubos o pagpamati o pag-inistoryahay sama sa ginahimo ninyong duha karon, God will make you prosper. Amen? Walang pangyayari na sa kinabuhi. Di man ta makaingon igsoon nga, di man perfect among marriage, pastor. Di man perfect ang among relasyon gani pastor usahay na ni. Remember, igsoon, if there is no trials, there is no success. If there is no temptation, there is no victory. Hello? Gusto tag victory? Mahadlok tas trials. Tanang pagsulay tay, kinanglan nimo nga tubangon. Ayog dagani. Kaya sa matang pagsulay, ang Dios mo hatag og kadaugan. Nang palapaki ang Ginoo. Pag naay pagsulay ay kadlok. Manidriyo, unsa gingon ni Jesus? Sa diha di ay ang gahom sa Ginoo ug ang balang espiritu ug ang presensya sa Dios din nakig-uban ngadto samtang si Jesus naga-explain sa ilaha pagbalik. Hinumdumi ha. Tanawa igsoon, aha gikan ang pag-explain ni Jesus samtang sila nagalakaw. Hinumdumi 11 ka kilometro ang ilang gilakwan. Unsa kay kataas ang ilang maistoryahan? Nga ikaw gani bisag 10 minutos ng istorya bisan asa na kanaabot. Abot na kasi mong utang. Unsa na lang kato sila? Nga wala man sila magsakay D-Max. Wala man sila nagsakay og tricycle. Nagpagtas man sila. Hinumdumi. 11 kilometro ang ilang gilakwan. Ug napagimas kuyaw kayo. Samtang sila giablihan na sa Ginoo, ang ilang mga mata aron makaila. Hinumdumi didto sa ilang giabutan 11 kilometro ning uli sila og Jerusalem. Ay pag mapresensyahan di ay sa Dios bisag unsa kalayo di day mo reklamo. Nga kay ikaw na presensyahan mo sa Ginoo di na gyud ka mo reklamo. Hallelujah, palagpagi ang Ginoo din na. Ayaw na. Saan bilang? Ingon si Pablo, if God is with us, who can against us? Then ang problem karon, kini naa sa tunga-tunga nga mo'y ginganlag pagtuo. Ingna, mong katapat, malig-on lang. Kuitay mong katapat, malig-on lang. Tanawa siya,
Malig-on lang ang imong pagtuo, pinagis pagsulay. Kuhita siya o yoga. Timani kanunay. Timani kanunay. Matest lang ang faith og strong siya, pinaagi sa test nga iyang i-survive. Hello? Di ba? So karon, unsa may nahitabo? Sa diyang gi-explain ni Jesus, o limang kagikan sa sinulat ni Moises hantod sa mga propeta, pila ka libro? Pila ka libro? Gi-explain ni Jesus na hangtod yun kang malakay. Okay, sige. Recite ta sa Bible. Genesis, Exodus. Sige na, sige na. Genesis. Joshua. Sige. Sige. Ah? Ala, inyo nang ikuan, Osias. Sige. Aha. Hinumdumi 11 ka kilometro nga gi-explain ni Jesus na tanan ngadto sa mga duha ka. Kisa gani ngalan natong duha? Si Cleopas ug si kinsa? Ha? I-explain niya na. Apan tanawa gani igsoon ang ka-amazing unsay ilang gibati sa dihang gi-explain ni Jesus kini. Naipasi sa ingon, samtang nagsugilon siya iyat ang gipasabot, daw dunay kalayo sa sulod sa atong kasing-kasing nga atong gibati. Kung ang presensya rin sa Dios na ut-uton din ng mga butang sa itong kinabuhi na kinahanglang hawakon. If we allow. Inumdumi igsoon, kung ang usa ka butang ginaut-ut, ginaibot sa imuha, kung kini siya nakagamot pag-ayo, sa paminaw nimo, lami kaya. Lami, no. Sakit. Munang pamapadlungan, mangluod. Pag maigo, di na dayon mo balik. Why? Grabe ang gamot. O kuhita ng grabe gamot. Hallelujah! Yun na nagpalabihin ng gamot. Ipaibot na. Hallelujah! So, mo na siya sa ato kinabuhig. So on, it's so difficult when we hold on something nga dili maayo sa itong kinabuhi. Muna may ingon tao sahay nga, musulod ni sa ato ang number 1 karon nga doubted o double-minded. So nang double-minded? Naga duha-duha. Kabalaga di pa nang putuli mong tudlo. Kini siya ang muigo sa ato kining pagduha-duha. Tinuod kaya to? Or nakalimot lang kaya? Amen? Number 2, igsoon, remember always. Unsay gingon sa pulong. Kani ang problema eh. Kung ma-overwhelm ta sa mga butang sa atong palibot, makalimot ta ang promise ni Lord sa ato, malimtan. Now gani, magaway mo si mga sa urbana.
Kalimot kang gipangga mo sa Dios ug ipasaylo na. Ikaw di kang pasaylo sa imong bana or sa imong asawa. Hello. Uy. Saylo nga po tao ninyo kay ipasaylo naman to sa ginaingon ba si Jesus. Hindi mo pasaylo dili sad pasaylo. Muna kita basipyat man paubos. Sorry. Nga man, kita ang tanan ng inahanglan. Everyday, sipyata. Mingon ka. Ay, dili, mampasipyat, pastor. Ingon pa gani nila gani. Sipyat, ganing kabaw, upat kabuktil, pandol pa gani. Ikaw pandohara. Kung kinabuang ang istorya, igsoon. Pero kung imong tanawon, doon ay dakong pagtulunan. Apan ayaw, barugi. Nga naman, nagbarog ka sa sipyat. Imong giprove ang sipyat. Yes, sipyat is na sipyat. Pero ayaw, i-prove mo sipyat. Nga imong ipakita sa mga tao nga okay ra yung masayo. Tinood mo na igsoon, di ta makalikay kung masayo. Pero lahi pud tong imong gibarugan kay masayo kagi ang tao. No. No, confusing kay igsoon. Pero kung barugan nimo ang butang dili tama sa tubangan sa Dios ug moy atong ipurso ug ipasabot gyud atong itingwa atong yung iduot, no, dili siya makaayo sa ato. Ikaw ato ng tanaw, sipyat man ang imong giprove diha. Dili man ang kaayo grasya sa Dios nga masipyat ka, pwede rang mobangon. Hello. Pwede tayo matapad, okay ra, pwede ra tang mobangon. Pag matumba, okay ra mobangon. Pero na may tao mapatumba-tumba na lang yun tapos mobangon. Binuang po na. Dili pwede. So kung matumba, murag natoy something siguro nga nabugatan, outbalance, ina na siguro considerable, pero kato nagpatumba-tumba lang, para bangon lang po dayon, di po to pwede, di po ka-rain on rabot to. Para to siya ka ng best actor and actress rato siya. Dili man taga-film dari. Real life man ang isgutan na. So tanawa gani igsoon. Kanos sila nablihan. Mo din ide nga dili day tanan tao nga imong istoryan sa pulong sa Dios mo tuo diretso. Nabisan day sila nga si Jesus ning uban sa ila, wa sila kaila. Nga naman, gi-prevent ang ilang salabutan nga makaila. Hello? Mo din na diay nga kung nani kay igsuon nga dili pag ikasabot sa pulong ay di siya pugsa. Kaya kung gipugos pa ka sa una, wa jud ka dinhi karon. Una salamat nga wa ka gipugos. Palagpag ang Ginoo na, hallelujah. Nga naablihan ka og ning uban ka. Kung problema din na. So karon, sa dihang naggisgot si Jesus din na, ug sa dihang ilan nang gipahunong kay molahos mo ta si Jesus, ayaw na. Kini ding tao di ay nga mubaton di ay og kahingawa di ay sa nagistorya sa pulong sa Dios sa source niini ang Ginoo di ay mopadayag og dagko pa di ay mahitabo. Tanaw ran saad sa Ginoo, sampita ako. Og tubagon lang ba? Ingon sa ipakita ko kanimo ang kahibulungang butang ngawa mo pa mahisayri. Kung makabaton lang di ay ta og desire sa atong kaugalingon og kalimtan din nato ang pagkatapulan mupakita pagdako. One passage igsoon nga grabing nakapamaze o kung tan-aw nimo dili siya mao ang sumpay sa pangutana pero lahi ang tubag ni Jesus. Ingon si ang bishop sa usa ka lugar diin siyang nangulo sa sinagoga. Ginatawag na siya nga leader. Siya, sultihir ako. Kay kanang imong gihimo, kinsa na siya? Dili na ordinaryo. Walay tao nga makahimo ana unless ko ang Dios uban niya. Sultihir ako. Unsa man ako pagkasulod anang gingharian nga imong giingon? Before anang gingharian igsoon, kanang paghatag og desire anang tao nga kadlaw na siya ning adto kang Jesus nga si Jesus 30 anyos ug siya siguro duol na mag senior citizen. Nangutana
magtutudlo. Walay tao nga makahimo anang imong gihimo unless kung ang Dios uban sa imo. Amo nang gituuhan. Ingon si Jesus, sultian ko ikaw. Tanawan ni. Sultian ko ikaw. Kung atong tanawan ni butang ragod, John chapter 3 verse 1 to antod sa 5. Una, sige, John. Usay na itabo na, doon ay usa ka pangulo sa sinagoga, naginganlan og si Nicolai. Kinsa? Nicodemus. Sige, ingon niya. Usa ka sakop sa pundok sa mga Pariseo. Pariseo siya. Hudyo. Pariseo ang iyang reliyon. Sige, ingon niya. Usa ka gabi ni anak, may ato siya kang Hesus ug mingon kaniya, Rabay, nasayod kami nga ikaw sa ka magtugtudlo ug ipadala sa Dios. Walay taong makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat gawas kon ang Dios naguban diha kanimo o kaniya. Unsay tubag ni Jesus? Oh, layo kaayo dito sa iyang pangutana. Sultian ko ikaw. Dapat maingon siya, bitaw, tinuod na imong gingon. Muna mo recognize pa siya sa gingon ni Nicodemus dapat. Pero unsay gingon niya? Ning extend siya in another realm nga nagpadayag sa gingon dito sa Jeremiah 33:3 nga magpadayag siya mga butang nga labaw pa. Ning isgot siya dito sa gingharian. Sultian ko ikaw. Walay makita sa gingharian sa Dios ko kung mataw pa sa. Saon man ana Ginoo? Ana 4. 4 sa ta. 4 ba ni? 4 sa ta. Na pangutanan ni Nicodemo. Gani, pag dili di ka musimang di ay sa ginaistorya sa Dios, iya pang i-explain og maayo sa imo, ipasabot pa niya sa imo, tagaan pa kaniya og kapasidad more. Usa mo pagkatao pag-usab sa usa ka tawo tigulang na. Masul pa ba di siya sa tiyan siyang inahan? Ano pa tao pag-usab? Inagiklaro na ni Jesus siya. Sultian ko ikaw sa pagkamatuod, sultian ko ikaw. Sa lain nga version ni Jesus, ningon siya sa pagkamatuod. Gidubli na pag-istorya. Padre, ningon siya rin eh. Jesus, mitubag, sultian ko ikaw. Walay makasulod sa kingharian sa Dios gawas kun. Matao siya, pinagi sa tubig ug espiritu. Ningon siya, ang gianak sa tao sa. Apa nang gianak sa espiritu? Espiritu. Kung tanaw ni Megson, if makabaton di ay ka og desire, ang Dios muhatag ko to the extent more nga imong masabtan. Kasagaran, di na to makaya ang kapasidad nga naa sa Dios. Dili gid na to makaya. That is the realidad. Dili ta kaya. Pero kung makabaton di tag desire bisan jutay lang, iya kang extra. Iya kang ablihan pa. Iya kang pasabton pa. But ang problem karon, how to have that small faith. Kanang lisod kayo nga pangutana, unsaon na to pagkaibalo kanang jutay nga pagtuo. Kanang may problema. Sayon ingnon nga doon ako'y pagtuo. Apan dili sayon pamatudan nga doon adyo kay pagtuo. Kay daghang maingon ito ko. Pero pagabot sa pagsulay hay na. Pagabot sa pagkusukuso hay na. Maingon na dili sa kong simpa pastor. Antulo sa ako speakers. Asa naman ang imong gingon nga doon na kay pagto? Muna siya na kong pamatana din. Muna nga sa dihan, ninghangyo sila sa Ginoo bisan wala pa sa ka-recognize apan sa ilang nadungog na hingawa sila o ganahan kay sila iyang gihangyo. Ayaw na paglakaw. Tinhilan ta. Muna ang Ginoo ayaw gimo ang bisita. Ginoo imo maning palay. Uyo diri man nako. Or maingon ka, oy, masilingan, paghilo mo, kaya ako'y bisita sa taas. Ang Ginoo akong bisita. Ayaw mo bisita ang Ginoo.
Imuha siyang tagiya sa tanan sa imong kinabuhi. Kaya kung unsay mahitabo nimo, iyahang obligasyon. Tanaw gay na, usa ka driver, nakabangga og tao, kasi problema ang driver o ang tagiya. Si mabayad sa danyos, ang driver ang tagiya. Una siya nga, kung kita ga-recognize nga kita tag-iya nato ang Ginoo or hari nato siya. Siya gyud ang mo protection sa. Sa nahitabo din nakabaton sila ilang gihangyaw Ginoo. Ayaw sa kining ayaw lang lakon lahos dito, diri lang tayo gabi naman pahulay sa dinhi. Diri na lang uban namo. Anihapon sila. Gihimo sa Ginoo ang usa ka butang nga diin iyang gisaad nga ang mukaon sa akong lawas ug moinom sa akong dugo dili na mamatay. To the extent nga iya pa nang gi-open sa ilaha kanang promise ng grabe ka. That's why we have nagapartake ta og komunyon. Atong ginahimo. Why? Kana siya nga parting soon is ipahitabo lang na kung ikaw sakop niya. Gihimo ba ni Jesus ang kanang katapusang panihapon sa daghang mga tao o sa iya lang matinud-an? Wala niya gipublic na. So asa mahitabo o kinsay makabahin sa kinabuhing dayon ang tagagawas o tagasulod. Muna salvation is free but salvation will function only inside sa kingdom ni Lord. Outside, no. Dili ka covered sa jurisdiction sa Ginoo. Yung ka, dili pwede pastor kay nga naman kanang iya man sa Ginoo ang tanang kalibutan. Yes, Ginoo tanang kalibutan. Pero basig dunay nag-angkon ni mga lahi. My point ang aning si Jesus day nga I do not know you. So tanawa din ni. Tanawa ni mo na next din ang Ginoo ngadto sa pulong din hinungdan nga sila nangaabli ang ilang mga mata. Mata lang ba? Ha? Naabli ang ilang mga mata og sila unsa man hinungdan sa dihang naabli ilang mata? Nakaila sila. Mo din ang abisan di ay nakakita ta kung dili gid ay ta pailhon di gyud. Mga daghang tao nga nakadungog nas mensahe no. Grabe na halos ubang pagani ginahuman na ginagbasa ng libro kanang Biblia ginahuman na ginagbasa pero nagyapon siya mo to. Taga mga tao inana, taga ko mga amigo nga tagko kay mga bright kayo tagas kig nahuman. Gignan pa ko. Nahuman ko naman nagbasa ng Bible. Karon lahi na pud akong gikuan, nagtuon na pud ko sa kining agnostic o kining sa tong iyang gingon sa kwa. Ug iya po daw gitunan pagbalik ang libro daw ni singalan ning libro Enoch. Oy daghan na kayong source nga libro biya karon nga kuyaw kayo. Hindi ka magbantay tinglag ka. Pwede maka-create og bisan unsang libro apan hinumdumi walay laing libro nga naghatag impormasyon nga mga luwas ta. Ang pulong sa Dios ug ang saysay sa kinabuhi ni Jesus unsahon nato pagadto sa kingharian sa Dios. Kana lang. Walay laing source. Wala. If ever nga naay magbaton, salamat sa mga impormasyon pero pagabot sa kinabuhing dayon walay lain nga makahatag ana si Jesus. Daghang Dios. Yes, daghang Ginoo. Daghang nagpaila. Daghang bisan kinsa. Pero isa lang. Muhammad, great prophet. Si Bahay, a good man. Si Buddha, a good man gyapon. Naman na sila. Pero isa lang ang kayang muluwas og tao.
Si Jesus ra palagpaki na siya. Sa managson timani kanunay. Life is rough, life is hard, but remember, walk by faith, not by sight. Kining mga tao nganing hawa gikan dito sa Imasos, sa Imaos, nganing uli ngadto sa Jerusalem sa hapon na ngit-ngit, action na ngit-ngit, nganing baklay 11 ka kilometro, kay wa maginaningo di nga pagkaugma sa ikaw, hindi na mauli manggit sila sa Jerusalem ug nakaplagan nila dito, giyon sa kanila pagbaktas ang 11 kilometro no? Asa ka 11 kilometro, mental siguro unsa ba? O asa ka gikan dinhi siguro nasa Malos Amigos. Or more pa siguro, tugbok siguro, may pantatan. Pero gibaktas na nila. Ikaw kayo, mabaktas ka ka, magmotor, magani ka na ilang bradbong, o. Bagay ka makabaktas ilang bradbong, sige na dyan, diya mo. Mabaktas, motor. Natanggalan tagtiil sa ginawa na, hindi man itong mabaktas na. May blood ta na. O, tudlo-tudlo, di bradbong. Kapil biya po ka. Hallelujah. Muna nga, kung tanaw na to ni, ang pag makatilaw na gidi ay sa presensya sa Ginoo, bisang panig, unsa kalayo, unsa kalisod, at tuon di. Muna ikaw nakatilaw naman ka, pasag ding pagsulay kay sila rehangakon sa imo. Di yung kamaon sa barog lang, timani nga nagsada Dios. Hallelujah, balang pagi ang atong Ginoo. Talaygo nang iyang ngalan. Og Dixon, ipamatudan sa Dios. Ang pagsugod sa iyang pulong, kinahanglan og dakong kapagto. Remove that double-minded. Always stay sa iyang works, sa iyang pulong, o have peace in your life, walking with Him. God bless, og may utos sa tanan, dalay ko itong ari, palakpakan itong Ginoo, manindog ta. Hallelujah, hallelujah. Dalay ko nang iyang ngalan, nga may tinubdan sa tanang atong gikinahanglan.